Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opra o Attorney Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko sa pangan nga Maylin, 15 anyos, usa ka grade 10 student, gikan sa gihol nga Negros Oriental. Punto medical o behavioral kining akong suliran. Bahin ni sa pagbuli sa akong mga classmates nako. Nga sila si Rachel, Mer, Jane, Shian, John, G, Char, Kath, ug Des. Grabe na gyud ang ilang gibuhat nako. Maong nakahuna-huna na ako upada ninyo aning akong suliran. Aron inyong hisabtan, ingon ina ang mga panghito. Good morning, Ma. Oh, naligo ka naman di ay, Milin. Sayo, hagulin mo naligo. Kuha ka tugnawa. Kandingon ka ba yaon ta? Dili na karon maoy. Maliko na ako pirmi. Oh, mayoy noon. Eh, nakahuna-huna ka na ni Ana. Ang bulihon man ko sa akong mga classmates nga bako kuno ko. Unsa? Ngano ingon ana ding uban ako mga classmates mo? Pirmi raman silang makakitag ikabuli na ako. Sama sa unsa ba? Kanang wa ka iligo lagi. Usara na. Nganan ko nila og baho. Ingon pa nila nga bugo sad kuno ko. Unsa? Oh, kun maon na, Milin. Pagtuon. Aron dili sala makaingon nga bugo ka. Og maka-answer gyud ka kay nagtuon ka man. Ako naman ang nasolusyonan, Ma. Nagtuon ako ug naghimo na sad ko sa akong homework. Pero kaning usa nga ilang gibuli na ako. Unsaon man ni nako? Ha? Kay ngano man di ay? May lain pa silang gibuli nimo. Dako ko na kog ilong. Unsa? Unsaon man ni nako, Ma? Kana murag wa ko hilaing ikatambag nimo ana da. Eskwela lang yun day ha. Eskwela tarong. Aron makatrabaho ka ug makakwarta. Aron makapausab ka unyaan ang imong ilong. Masod na po aning among classroom nga halos ang tanan. May nga na kog dili maong. Bantog lang ala kay baho kalibot. Oh, Ni adre ang baho og dakot ilong. O ay, simot ron. sugod na sa sila ay. Tara. Aliw taning milinoy. Baho na. Munggawas sa tanan. Kay makataas man na siya nga siya lang usa diri sa room. Apat pa na siya. Tara. Sobra na gini sila. Di ako may eskwela, uy. Miabot kit ko sa punto nga gusto na kumuundang sa akong pag-eskwela. Kay dili na nako makayang pagpangbuli sa akong mga classmates nako. Lain kay paminawon. Maglikay silang tanan nako kay baho kuno ko. Nga maliko man unta ko matag adlaw. Pero may magud ko nilang katawan og likayan. Unya, Unsa? Mundang ka sa imong pag-eskwela nimo? di na nako kaya pagpangbuli sa mga classmates pa. Sakit na kaayo. Kinsa man na sila? Atuon ako. Ay nalanggod pangitag gubot, God. Pasagdi na lang na sila. Usaragid ang sulbad aron dili na ko nila mabuli pa. Mundang na lang kong eskwela aron na namoy. Wanay mo bully na ako. Dili ka mundang sa pag-eskwela, ha? Milin? Ingna ko kung bulihon ka pa nila. Kaya tuon gid ako ng mga bata. Pa. Ani lang ko din hinga classroom. Kaya wa may nagklase ron din eh. Dini lang ko magtuon. Di ko makatarong og tuon sa among classroom kay sigihan man ko bully sa mga classmates. Magtuon ako. Oh. May nanglapay na kog bato. Kisa man ka ha? Naada po. Kain man kayo ng lapay na ako, no? Paala mo daw eh. Mapadayin kog tuon. Aron dili na ko bulihan sa mga classmates ng pugo ko. Trawar yo. Oh, ug lagi si Maylin kay di man maadlo. Ang grupo man dahil ni Chan nga gusto kay mang bully na ako.
Gibuli na sab ko nila ay. Ma, pwede ko mapalit laing eskwelahan. Ha? Uy, ano mo balhin mang kag-eskwelahan, Milen? Gikapoy na git ko sa mga bulin ako, maoy. Oh, naisgutan bitaw ng papa ni mo na ako. Sige, gihapon sila pambuli ni mo. Ha? Kaya ato na silang ikeha. Ha? Pwede di ay, ma? Usahay, mo question ko sa kong kaugalingon kung angay pa ba kumabuhi sa kalibutan nga murag dili man malipay ang mga tao sa kong palibot. Likayan man ko sa kong mga classmates. Ang ako mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, sigihan kog bully sa akong mga classmates nga bugo kuno ko, baho, dakog ilong, ug abat kuno ko. Sobra na gyud kaayo. Unsaon man ako sa pag-adjust sa mga tao nga ingon ani ka bully. Ikaduhang pangutana, halos matag adlaw, may ikasulti gid silang bati o ikasaway nako. Ganong may mga tao man nga ingon ini. Daghan na ba gid sila nga makasinabot og bully nako. Ikatulong pangutana, naningkamot ba gid unta kung dili mo react, pero murag supra naman gyud. Dili gid kalikayan nga ma-depress ko. Unsaon man ako ni pagdawat. Ikaupat og katapusan, ingon sa akong mama, pwede ko nun ni silang makiha. Tinuod ba? Mapriso ba sila? Pero maluoy man sa ko nga mapriso sila. Mga siyam gyud sila kabuok. Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Maylin. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din ni sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako. Psychological, emotional, ug behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist. O mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makuto nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga ang kadto kunong dili mo lingi siya yang gigikanan dili kuno makaabot sa gusto niyang padulngan. Very basic di siya nga saying na kadtong mga kwartahan na da, mga sikat na kayo, di na gani mo bisita sa ilang barangay kay sikat na lagi. Dili na mao. Yan lang mutagad gyapon ka sa imong mga kanhi ka bata ya sa inyong barangay kay mao maning kinabuhi Dili ba sa tanang higayon nga musikat ka? basig mabali ang panahon. Okay? Ay di kuno ka makaabot sa imong gustong adtuan ug di ka managad og balik kaning imong na himamat sa unang mga panahon. Ang atong magtatampo karong adlaw si Maylin. Ay, bata pa man si Maylin. Grade 10 pa ni, no? Unsa ni siya? Taga Ginhulngan, Negros Oriental. Ginhulngan, Negros Oriental. So, dako, mga igo ba to sa bagyo ng Ginhulngan? No? Inaot nga, dili dako og kadaot diha sa inyo sa Ginhulngan. Kay, murag diha ba to naglandfall diha sa inyo, no? Okay? So may ako i-great town. Nalimot naman kong kisay mga taga Ginhulngan. Pero na ako'y gawiran diri, nga taga diin man ni sila na may taga Sibunga. Mga Marie Hardware, Naga City, Alicabo Family. Diya ba siguro ni sa Kantawan, sa Lumi, Ninya, Victoria, Albert ug si Victor, nga Nestor Aribalo, Emmanuel Tumala Salingge, Rosemary Yangyang Salingge, Chay Chay Karin Meredith, Maria P. Panyong Pantialis na, buhol naman Pantialis na. Okay, so atong mga guards diya sa atong mga guwapo nga mga security officers diya sa DOH, DRC, Argao. Yung pagpaminaw, asan naman ito inyong listahan? Wag tang naman to. Basta kay Adiara, Jerome Solis, Saldi Tampos, Lloyd Pokong, o si Jeffrey Luberas. Musta naman mo diya sa Argao. O taga Negros, taga Bella Hermosa, no? Mga Navarro family. Taga Diham, Tenes Nikar, dapit. Silang, si Maricor. Maricar, Nikar Navarro, Basilut, sa pilido na Basiluti, no? Anyway, ang
problema ni Mylene is behavioral, no? Bullying. Murag bullying, ha? Kining bullying manggod porbida di gini maayo, no? Unang pangutana, gisigi ko og bully sa akong mga classmate nga bugo kuno ko, baho, dakog ilong, abat kuno ko. Sobra na kaayo unsaon nako sa pag-adjust sa mga taong nag-ingon ani ka bully. Well, diha sa inyong eskwelahan, Marlene, natay mga guidance counselors, no? Isumbong niya sa imong maestra o sa principal o sa guidance counselor para makol ang atensyon ng mga classmate nimo nagsigig bully nimo, name calling, ha? Dili gyud kay kining pagbully magulo sa mga inungdan nganong usa ka estudyante di na musod, mo deteriorate ang iyang performance o niya mao na negative ang mahitabo. So ayaw na lang ka nang itago, ha? Isulti na si mong teacher. Kisa may mga ngan, anong mga classmate ni mong nang bully. Basin kini nang bully ni mo, dagko panig ilong kay sa imo, ha? Ug mas baho panig kay sa imo. Ngadto sa nang bully, dili ni maayo na inyong gibuhat yung ani, ha? Kay wala ba perfecto nga tao, ha? Ingong sila bitaw nga mong tudlo kung nagkag sa usa ka tawo nga mao ni mao na. Remember nga ang imong index finger nagtudlo niya, pero ang imong middle finger, ring finger, ug small finger nagtudlo nimo, ha? Tuway ka nung tudlo, di ba? Ang tulo ka fingers na paingon nimo, ang usari paingon dito sa imong gustong ibuli. So dili na siya. Ang bullying is not only physical, ha? It could be psychological. Cyberbullying is quite common. Ug na pananglitan cyberbullying ang ilang buhaton, i-strike out, i-delete ang ilang number sa imong gadget para nga di na sila ka-reach nimo. Isumbong na siya sa imong teacher. Ayo lang pagilom-hilom na. Okay? Ug mo tagad ang imong teacher. Tawga ko kay at naning batikos na ning imong teacher, ha? Tikse ko kay tinga na imong teacher di mo nangad. Kaduhang pangutana, halos matag adlaw may ikasulti gyud silang bati o ikasaway nako. Ngano may mga tao mga yun ani? Nagoy mga tao kung ngita lang gyud og lingaw ba? Ay muon kang kalingawan o kasaway nimo. Nganong naamlay naay mga yun ani? Parera ka naay mga tao nga mangawat, naay mga tao mga muhimo og mga butang nga against the law, mga anti-social ba. Daghan ra ba gyud ni sila magkasinabot og bully nako. Sa ako nang giningon, isumbong ni sa imong teacher. Ug di mo tagad ang imong teacher, kuhaan ang number sa imong teacher kay akong tawgan, kay ako nang kasaban. Alright, ito bitaw, isumbong ni sa teacher, nga to sa principal o nga to sa guidance counselor para makul ang atensyon aning mga nang bully nimo. Ug kung dili ni mga classmate nimo tanan, sumbong ni sa barangay captain. Ayun man ay tambag ni Dr. Rene Obra, diha sa Negros. Kay dili ni maayo na ilang gibuhat. Ikatulong pangutana, naning kamot ba gyud ko unta nga dili lang mo react, pero murag sobra na manggod. Dili gyud kalikayan nga ma-depress ko saon nako ni pagdawat. Mao lagi na. Ngitag pamaaging maputol ni og ayaw mga mukuan lang ka, muluom lamang ka, basig mag-suicide nung ka, mabini sa mga inungdan, ngano mga estudyante, pareha sa mga edad, kung na pag-suicide, tungkol kay gisigig bully, ha? Kung ganito sa mga nang bully, may mabagunungon na ninyo, kaya wag gini kadulot nga maayo sa inyong isig katao, kay may mo dakog ilong, basin pag magsukdan na yung ilong, mas dako pa ng imo, di ba? Oo. Tay baho, basi pog baho, kasi guwa poy anti-deodorant. Dalabaw po tingali po silang walay anti-deodorant. Yung may nga na lang, ha? Isumbong. Kung standby ni, isumbong sa inyong barangay. Ha? Ikaw pa, tapos sa pangutana. Ingon sa kumama, pwede ko nun silang makiha. Tinuod ba? Mapriso ba sila? Pero maluoy sa kung mapriso sila. Mga siyam baya ni sila. Sa may akong buhaton. Ayaw na lang kiya-kiya. Porbida kalabad sa uwan ng kiya-kiya. Ako experience ng kiya-kiya, no? Makwartahan naman ka sa bugado. Kunyari kapatya sa puspon. Yang imong gikiha, tao sa mayor. Epekto. Para aksyonin na lang niya sa barangay level. Sumbong sa inyong barangay captain. O sa inyong principal. Ana na lang. Ayaw na lang anang kiya-kiya. Mapriso, dugay kayong proseso makagasto lang ka. Okay? So, balikon ako akong experience rin kiha traumatic. Gawas ka makagasto ka, ganyan lang kwarta magasto nimo. Stress, panahon, emosyon. Maligay, may stress ka. Kita pag away, kita pag sumbagay way oras. So, mga na buhata Maylin, sumbong sa principal o sa teacher, nasa eskwelahan, o mga outsiders ni sila, isumbong sa kanang barangay officials. Alright? So, nakasabot ka sa kung speaker ni